Talisay Tabunok Talisay City. Unya ato sang i-recognize si Dan Cugtas nga atong moderator, niya sa tay timekeeper si Carlo Badinas, unya ato sang engineer Julius Kapatulan. Akong pasalamat kana kasing sa atong manager si Tony Rufil Fernandez Panyok nga naghatag na kanato kay akong pasalamat sa atong katilingban mao ang modelo nga LGU sa Talisay City nga gipanguluhan sa atong mayor Batanong Mayor Samsam Gulyas nga naila siyang kakugihan o pagpaabot gyud sa mga proyekto pagtabang sa mga publika buso nga laot nga matabangan sila. Unom o siyam ni ka mga concerns nga iyang gituman sugo sa atong national government ang youth welfare, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, nasa tisda lagtang, infrastructure, calamity preparedness. Kining siyam gipaninguha sa mayor nga mukatag yun labi na sa may panglawas o edukasyon sa mga bata. Mo sa Talisay City daw na eskwelahan, college nga way tuition fee. Mahuman ang mga batanon so tulo upat ka tuig nga kurso lipay kay ngidikanan kay they are already by that education mga tunanay kurso. Unya ang mayor tungod siyang pagtabang pagharong sa pagpanalipod sa mga Talisaynon o uban pa. So doon nagayuban nga nangamatay. Unya, nadawat sa the seal of good governance. One of the, I think this is the highest award given by the national government to the local government. So, Republic of the Philippines Foundation Award, nadawat sa niya. So, salamat kayo sa mayor. Unya, kini giparisan sa kugihan kayo matinabangon sa makabus. Iyang kapikas, si Ria Golias, First District Congresswoman. Ubos niya ang Talisay, Miglanilia, San Fernando, Naga, Sibunga o iyang gaps. Kining panalipod sa dinggi, mga tambal o mga instructions o niya doon na pa'y fire extinguisher sa matag barangay o yan o birthing table para sa mga ginikanan nga umanak na ilabisa nga sayon siya pagpanganak. So, uban ni Vice Mayor ang mga councilors nga kuyugyud sa Mayor o sa Vice Mayor. Mao sila si Honorable Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas sa akong pagumangkod, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, Attorney Rocky Bass, Fee Ilana, Inday Josefina Conchal, EBC President, o si John Restauro, EBC Iske. So, mao ni mga hinigugma ko mga isuon ang atong mga pasalamat, atong gihatag kanila, kay tagsaon kayo nga ang maong, yes, ang Talisay doon ay hospital, libre. Suod ka dito, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Ang magawas ka, dili ka paninglan, pilay mong utang sa hospital. Kini ang serbisyo publiko alang sa atong makaigsunan. Kanya sa mo padayon ato sa ihatag ang atong organizer, maparoon din ang atong moderator, pero niya mga natong organizer, si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibyan ini atong stasyon DYHP sa isonodo sa dial sa atong radyo. Nya atong pasalamatan nato ang atong station manager Attorney Rupil Fernandez Banyok na mihatag sa kauras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. Usab atong pasalamatan ang City Mayors of Cebu City na si Honorable Michael Rama nga nitugod paggamit dinhi sa Plaza Independencia sa stage nga nindot. O karon brother sok do naman tay bisita nga gikan sa Liti. Ato ni siyang entertainon. Siya si Carlos Medelo. So do na say mga pangutana, palyag brad. So nagare kay on air na ta sa DYHP.
si Carlos Midelo. Brad. Daghang salamat sa ato mga tatay-tatay naman nato ni sa tinuuhan. Ay magwa ko ini bisan ako edad sa 66 na, pero gani sila murag cinta kape na. Wapa ko una ni sila sa kuan kuno duyan. Kanya kining atong panaghisgot ba parte sa tinuuhan nga Romano Katoliko, kay ako Romano Katoliko man pud ko sa una. 30 na akong edad usa ko nakatuon po og Bible nga dito dapit sa Davao. Ini pangutana lang nako ba nga kay nagbasa naman lagi ko Bible gikan sa 1986 hangtod karon wa man koy mabasa nga Romano Katoliko sa Biblia. Ya, dia sa Mateo kapitulo 16-18 nga mo'y giangkon nga gitukod pagtukod sa Iglesia Katolika, Apostolika, Katolika Romana yan na. Wala may mabasa dito. Ya. Daghan naman po kong CFD sa Facebook, sa YouTube. Mawagin na istorya nako. Wala gapon ka pa matuod. Puro lang gapon pangangkon. Kay mo istorya lang og gamay sa history sa kuan Biblia sa mga Hudyo kini gyud si Ginoong Hesus, mga apostoles ang inahan, mga apuhan, mga Hudyo ni sila, Israelita o Hebreano ang panawag sa ila. Dili Romano Katoliko ang ilang relihiyon kaniadto. Nahitabo lamang nga hingabot ang Roman Empire, mga Roman soldiers, general. Niatong gamay pa si Ginoong na tao, 2 BCE ngunana nga mga edad. Pero ginatos na katuig po nga nagkuha ng mga Roman na isakop ang Israelita ng mga region niya. So lain ang relihiyon sa Roman Empire, Romans nga nahimong Romano Katoliko kaysa mga Israelita. Kanya, di ba, og magtukod ka og usa ka pundok. Unta, kay si Ginoong Hudyo man siya, Israelita, kanya iyang tukuron, dili ang relihiyon sa mga Romano, sa mga pagano diha uban pang mga tao diha o mga nasod. Ang iyang tukuron katong relihiyon sa iyang katiguangan. So man nga murag kung daghan man ning murag daghan ta na ila dinhi nga kuana partihan ni kay kaluwasan ba yaning atong isgutan nya sumusunod kaniya ni Kristo nya lain day reliyon si Ginoong kaysa imong sangyaw imong gipa sunod. So pangutana asa man mabasa sa Biblia nga Romano Katoliko ang gitukod ni Ginoong ang kuan ni katibukan sa ngalan ni Iglesia Katolika o daygi kuan giusog Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ya mga apostoles inahan ni Jesus dili Katoliko to, dili man to mga Romano sila. Ya nganong ang kunon mangini ang kunon ni ila mang ipunduhan ang klahan yun na nila ning doktrinaha nga wa mong mabasa. So, mamina lang po niyo kung sa'y pagpatinaw ninyo. Pero, nagpatinaw naman si Tatay Sok ganina. Pero, matubag tong pangutanahan ako. Wala to itubag. Kay katong Isayas nga mga teksto nga iyang gipang sulti. Wapas Ginoong Hesus ato. Dili man to. Salamat kayo, Brad Carlos. Ato lang ka naman ayaw ditsuwag ungit ng dako kayong uo sa kabaw niya itisok na to sa gamayng karniro at ikuka ng karniro kidako kayo. Ayaw nung na. Ang akong primero nga tubag sa pangutana mao ako gipaybaw ka kadungog ka ganina wa matama ondehir. Kadi ko mo gamit sa akong kaybalo ka alam. Kay sa Roma 3:4 ka alam kay balo sa tao
masinalay po. Ang Diyos na mo hindi masayo. Sa Salmos 26, 18, ang paagi sa Diyos, hingpit ang paagi sa Diyos. Munang mo, kutlo ako sa pulong sa Biblia na sa akong nalitok sa nimo, Isaiah 11:58. Excuse me, unahon ta na, Isaiah 58:11. Ngamingon si Yahweh, ang akong mga pulong, ang akong unahuna, lahi sa inyong unahuna. Ang inyong mga paagi, lahi sa akong mga paagi. Mauna nga, mugamit ako sa unahuna o paagi sa Diyos. Pero Camilo, take note, mugamit ako sa unahuna o pulong sa Diyos. Dili ako. Mauna sa Isaiah 55:8, akong paagi sa Diyos. Akong unahuna sa Diyos. Biyon sa may unahuna sa Ginoo, sa pagsipong na to, paggakus na to sa mga pulong sa Diyos. Nasa Isaiah 8:6. Isaiah 28:13. Ngayon ini inyong pagbalagong o pagsipong sa pulong sa Diyos. Nga inyong sapupuhon, inyong sipungon na nagkatak. Unya, majutay dinhi, majutay dito. Usa ka lagda dinhi, malagda dito. Ya, sa tumoy niya na mong inyong pagbalagong paghipo sa pulong sa Diyos. Muna akong gamiton, Brad Camilo. Hinaut nga, ayuhon sa nimo pagpaminaw. Bosa kay, mugamit ba ko sa paagi sa Diyos, sa paagi sa Diyos, majutay dinhi, majutay dito. Lagda dinhi, lagda dito. Sa kinatumyan uluhan, mao inyong pagsipong sa pulong sa Diyos. So, sa may pahibaw sa Diyos, sa iyang iglesia, wa niya isulti sa sarakaling niya. Kaya di man na mo yung paagi. Ang iyang paagi, majutay dinhi, majutay dito, lagda dinhi, lagda dito. Ingon niya na ang iyong pagsipong sa pulong sa Diyos. Kung sa man ang iglesia, usa ra ka tinukod ni Kristo. Kaya sa pag-isgot ni mo kaganina, may tungod sa Mateo 16:18, amingos Kristo tukuron ko ang akong mga iglesia. Akong tukuron. Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Singular. O akong mag-auban ni kanunay kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So di ni mabungkag, di ni mahanaw. Kay kung mahanaw ni, mabungkag ni pulihag lain, nahimong bakakon nga itong Ginoo. Kay nabungkag man, ningon mo siya, ako mag-auban ni ini, ni mong iglesia ngayong itukod, kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung yung nabungkag na, nahanaw na, nahimong bakakon si Kristo. Yan naman sa Biblia, 2 Pedro 2:23, si Kristo dili bakakon. Mauna nga usara ka iglesia iyang gitukod. Usara ka iglesia. Usa ka iglesia, usa ka lawas, usa ka Espiritu Santo. Usara. Ya, unsa may ilaing hiya sa mga iglesia. Unang hiya nga tinukod gyud ni Kristo. Unang usaon niya sa akong challenging questions. Nimo guban pa. Kung dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, kinsa mang tawanan nagtukod? Andaman to bagana. Kaya doon na ganti. Kung dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, kinsa mang tawanan nagtukod? Asa man ay mo mabasa ang kanang tawanan nagtukod og Iglesia Katolika? Naba sa history? Niya ba sa encyclopedia? Gurriel's encyclopedia? Mo na ito ba? Ayaw sa pag-isa kasi mong kamot. Kaya upan ako matiwas na yung pangutana. Santa. 1 Pedro 1:16. Maingon nga ko santos, kamusan mahimo mga santos. Bos ang iglesia gitukod sa Ginoo, dunay nga santos. San Vicente Ferrer, San Antonio, Santa Teresa de Avila, ug karon na nay hapit na makanonize. Kay kumplito na ang ebidensya nga siya makanonize. Si Venerable Teofilo Camomon, hapit na. Doon ay mga santos. Niya ikato, Katolika, mo na nga sa simbahan gitukod sa Ginoo. Katolika, siya man Katolika, Camilo. Sa lingi-lingi, tutukis ako kay mubalik na nini mong microphone. Sa San Marcos 11:17, ang akong balay, nagkahulugan ng iglesia, pagganganlan og alang sa tanang kanasuran. San Marcos 11:17, ang akong balay, sabton iglesia, 1 Timoteo 3:15, ang balay ng kahulugan iglesia.
Akong balay paggangandan ug alang sa tanang kanasuran. Kolosas 4:15, ang balay ni Ninfa dito magtigom ang iglesia. So kanang iglesia dili na building kundi mga matuho. Ya unsay nga na ng maong katawan? Sa may nga sa Ginoo. Daghang kay tagribaw nga sa Ginoo, El Shaddai, Yahweh, Jehovah. Uban pa daghang kay mga ngan. Pero usa sa nga sa Ginoo nga gitipigan niya nga makatultol niya na ang tinukod sa Ginoo naa sa Isaiah 56. 5 nga to sa 6. Isaiah 54:5. Angan sa Dios si Yahweh magagahaw, manunubos. Ang iyang lain nga ngan, paminaw ni, ang iyang ngan alang sa tanang kanasuran. Iyan ang ngan. Kung sa man ang alang sa tanang kanasuran sa English, universal, international, Catholic. Ug naa ba sa Biblia ng Catholic Church na Grigo lang kay New Testament Grigo man. Katuon mo sa tagjuta yung Grigo kay nakaagi mo tag Seminario de San Carlos. Kasi buong sa Grigo, buhat 9:31. Himinon Ecclesia Catholistes, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin, ikinin o ikomodomomini. Kasabot ka na, Brad Camilo, ibaw ko nga mingo ka, wow. Ang kahulugan, ang Iglesia nga makailapon, Ecclesia Catholis, naas Galacia, Judea, ubang mga dapit, o gilig-on si Espiritu Santo. Buhat 9:31, Grigo na. Ug basa kas Binisiana dili tukma ang ilang gisuwat. Himinon Ecclesia Catholistes. Niya ko'y Biblia sa nga Latin. Ginaan ako niya sa Roma 16:23 na ang Ecclesia gisgutan. Ganingon San Pablo, Gaius hospes meos salutat vos in universa Ecclesia. Unsa nang universa Ecclesia? Universal Church. Nasa Roma 16:23 sa Latin Bible. Sa Grigo nga Bible, Ecclesia Catholis. Muna nga. Usa, Santa, Katolika, Apostolika. Kaya si Piso 2:20 kita gipatukod, ibabaw sa patukuranan sa mga apostoles. Gitukod sa ta, nga itong patukuranan mga apostoles. Pero ang Pangulong patos pamag-ang mo sa Kristo. So, usa, Santa, Katolika, Apostolika. Nyarita sa Romana. Napa ng Romana? Wala mo kapasan yan na. Tingaling itong mga pinangga, mga higala. Nasa buhat 23:11. Ngayon niyo, San Pablo, nagpakita ka na ko si Jesus. Bingon, Pablo, duol ka na ko. Duol, San Pablo. Human mabanaw si Jesus, nakita niya. Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma. Magpamatuod ka nako. Ganong importante man? Ganong gisgutan man Ginoo? Gika sa Jerusalem nga tuma sa Roma. So niya to San Pablo sa Roma. O siya nakita, hilapihang patay. Siniro. Nag-ihaw sa tanang mga Katoliko ngayong makita. Pinaging espada, leon, sunugon. Thousands of Catholic Christians patag sa karsada. Pero wa kinisibo. Sunod na sa kalibo, nasa mga gladiators nga nagdag pinuti, dool sila. Wa sila mahadlok sa kamatayon. Muna ni San Pablo, kamong taga-Roma, pinili sa Diyos. Hinigugma sa Diyos. Kamong taga-Roma, pinili sa Diyos. Hinigugma sa Diyos. O ang inyong pagtuo nga taga-Roma, ipakailap sa tibok kalibutan. Yung usahan mo pagpakailap, hindi na iapil. Usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Nanas Biblia. Muna ipaagi. Ningon si Jesus, ningon nga itong mahal nga amahan, madyutay din madyutay dito. Usa kalagda din, usa kalagda dito. Sipungon ninyo. Dili kayo usara kalinya. Kayo usara kalinya, daghang kayong masunod. Sundo na nawad, maglibog na daghain na ng iglesyang ituko ni Kristo. Basta finally, Brad Camilo, mutana magana ko, natubag na ko, nag-imong pangutana. Pero magsawa tag gamay, mangutana sa ko, akong ganti dili sa lapi, kay pobre mo sa ko. Kakaon mo lang trabaho ta, agas atong singon. Kung dili si Kristong nagtukod sa Iglesia Katolika, pamino ha? Kung dili si Kristong nagtukod sa Iglesia Katolika, kinsang tawhan ang nagtukod? Ay lang paggamit niya ng Emperador Constantino.
Kay kana si Piraro Constantino hibaw kag no sa namatao 288 namatay sa 337. Pero ang pagtukod ni Kristo sa iglesia anyo 33. Nya na day balay nga mag-unas panday. Naday panday nga mag-una sa balay. Yes, ang panday mag-unas balay. Pero mag-una kayong balay kay panday kuyaw na. Kung mingon ka si Nero mo nagtukod sa Iglesia Katolika, nag-unang balay. Away panday. Nga naman, diha naman natukod ang Iglesia Katolika, anyo 33, anyo 288 to 337, panahon ni Constantino. Patay na ang atong Ginoo. Panahon na humanan niya matukod. Nganong si Constantino may nagtukod. Doon na tayo mabasa sa history. Wow! Por eso, Brother Camilo, you are welcome to shoot another question, pero primarily, musukli lang sa kong gamay pangutana. Ug tubagan kay doon na kay ganti. Ang ganti nining makatubag ka, nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, niya doon na kay ebidensya sa history, kuyog na kunimo. Muna akong ganti. Sa Krista na kunimo. Okay, Brother Camilo, welcome. Midilo. Dili Camilo. Midilo. Ako yung mga parinti na sa Pirdos, mga Midilo. Oh. Ay, daghang salamat. Pero tupag naman to nimo, di na ko mangita og ining tubag nga kuan jud nga akong pugson ba. So mao na to imong tubag, dawat na lang ko, pero dili po ko mapugos nga mutuog ko o mo na akong padayono no nga mo na akong sudlan o mobalik na po ko diha. Pero kanagong sa encyclopedia god, kani encyclopedia diha pa mga googles na mga unsa diha. Kana sila anang nagsuwat na ang author na agog pareho mo sa mga tao na nga karon nga mga bright nga mga tao diha sa eskwelahan nga graduate og mga kwan unsa da mga kurso. Wala na ang kuna sa Dios nga iyan ang pulong ng mga encyclopedia, googles, daghan mag contributor na sa mga author diha. So dili ko modawat nga maunay husto o dunay autoridad sa pagsabot sa kamaturan. Mao ni tinuod gyud kay wala na ang kuna. Ang Biblia ang giangkon sa Dios o ni Hesus nga mao iyang pulong, dili ng encyclopedia o mga libro sa history. Lamang kay nag-eskwela man na kita, kung mo na libro nga gigamit nato, ora gituuhan na lang kung sino nasuwat diha, pero kanang kani mga history kaniadto bisan panahon sa mga Kastila, sa panahon ni Marcos nga giilisan na og mga kuan gusto nila ibalik nila tong tinuod nga mga nahitabo history. So dili na sa dalawaton nga na mga nasuwat diha sa encyclopedia, googles nga mao nay authority nga mao gi tinuod. Standby lang. Dili ka mo dawat sa authority sa encyclopedia of history. Pero dili lang ko mo sagang nimo niana. Kay una mo paibaw ko nimo wa may bibliography, wa may history, wa may encyclopedia. Kung duwa kanina bibliography, di na siya makuha. Unsa ka tinuod ng iyang tinubdan. Ya, mga kanayan mo mga bright ka na sila, kay wa ka na mga tinubdan, why ebidensya, di na nila isuod sa history, di na nila isuod sa encyclopedia. Kinanglan doon facts and evidence. Pero nimo, with due respect nimo, Brad Gimelo, no? Miguelo. Tubag ako sa akong pangutana. Kay ningon ka man nga dili ka mudawat sa mga encyclopedia, di ka mudawat sa mga history. Kung dili matud pa nimo sa Biblia lamang. Mao na tubag akong pangutana sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia.
Kay dili magha si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Aber, basaha sa Biblia, nga kanang unang iglesia ang itukod ni Kristo, nga matud pa, mo'y gisandigan sa Iglesia Katolika. Pero kanang Iglesia Katolika, dili na tinuod nga tinukod ni Kristo. Niya matud pa nimo, ang Biblia man mo imong sukaranan. Ang Biblia man mo imong ginganlag tinubdan si imong kaalam. Tubaga akong pagutana. Asa mabasa sa Biblia nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Mo ni karon ng kay dili man ko Romano Katoliko na lagi. Nya dili na ko angay may mutubag na nagawa man lagi mabasa. May mabasa. Tinuod nga kato mga encyclopedia na ay gibutang diha daghan po mga libro nga nagsuwat na suwat dito nga mo ni mga bishops, Ignacio, kinsa pa to. Ako di gihapon ko na mo kuan nga although nga kuan mo na gisuwat nila wa masag ko ka kuan. Okay. Ang akong kumpukutan na tabi sa nanglinga, padulong tani karong kadungog yun. Ang imong gungingon ni mo ganina, ang imong reference, ay imong tinubdan sa imong katarungan, ang Biblia man. Muna, kung mingon kang Iglesia Katolika, dili tinukod ni Kristo. Aber, basaha sa Biblia. Kakanang diha sa Biblia, Mateo 16:18, nga gingon sa Iglesia Katolika, nga mo ng pagsugod, pagtukod sa Iglesia Katolika. Anyo 33, diyan naman ang Iglesia Katolika. Si San Clemente, si San mga obispo, kon mga Santo Papa. Naaman nila mga ngahan sa Biblia. Na si Clemente, uban pa. No, karon mubalik lang ko siya nun akong pagutana. Tubagal na ni. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, asa man mabasa sa Biblia nga mo imong tinubdan sa pagtubag sa pangutana nga kanang Iglesia Katolika dili nitukod ni Kristo. Kung dili tinukod ni Kristo, mabasa sa nimo nga dili na tinukod. Kinsa man taman ang nagtukod sumala sa Biblia nga imong gibarugan. Ayaw pa ingon di man ko Katoliko, wa ko'y katungod sa pagtubag ana. Dili na mo imayong katarungan. Kay imong gidinay ang Iglesia Katolika nga dili tinukod ni Kristo. Busa na hibaw ka kinsa nagtukod nga dili si Kristo. O kanang nahibawan na nagtukod sa Iglesia Katolika ang dili si Kristo, kinsa man ang tawanan. Mahimog dili sa Biblia, mahimo sa referensya, gagamit ka na. Di man lagi mabasa. Unsa na to pagbasa na nga may mabasa sa Biblia? Di nga sa. Aysa. Kay ang mga sige na Jesus lagi, Hudyo man, Hebrehanon, Israelita, lain ang reliyon sa mga Hudyo kaysa mga Romano Katoliko. Ano magtukod man sa Romano Katoliko? Nga dili man sa Romano Katoliko. Ano, adewa pa? Papa? Pangutana, nabay mabasa. Sige lang doling. Ako rin mo, hangyo ni Brad na to. Ang akong pangutana karon mo ni, nga, ningon magkangaway mabasa. Dol rin kamay. Ningon magkangaway mabasa sa Biblia ang Iglesia Katolis, ang Universa Iglesia. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia, ganaan ang Iglesia Katolis na ang Iglesia Universa, kung sa may mo'y kasulti niya na, ningon magkangaway mabasa. Na ako'y ikatubaga na, pero kanay mo ang gingon ng Katolis o Iglesia, kaya Iglesia go ng pasabot sa Iglesia o Iglesia, undok, grupo. So, pero tinaghanang, bisan pa sa panahon sa mga Israelita, pas ginisus matao. Hangyo na kunin mo ha. Be responsive of the question. In English na, kung natin binasyon, tubaga ang ipaabot sa nangutana. Ningon ka ganina, ningon ka ganina, way mabasa. Huwag akong mabasa. Ganaan ang Iglesia Catholic sa Grego, niya mo ko'y Latin sa Biblia, Iglesia Universa. Mao man ang Iglesia Katolika. Kaya Universa, tanawa ni dictionary. Universa meaning Catholic International. Kung doon ako'y mabasa, ningon magkangway mabasa. Masa may kasultihan na. Ang Biblia ang gigamit na to, Cebuano, English, kung naay imong dihang Latin o Grego o kining sa Hebro,
Unta, mabatian na mo nga kanang kumpleto nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mabasa nimo. Pero og imo ra nga Katolis unsa pa to? Tulis. Balik ko na ko be responsive to the question. Sabi siya pa nga, unsay gipaabot nako, kung na kay pangutana, unsay gipaabot nimo nga tubagon ako, kinahanglan tubagon ako, di ko magliko-liko. Ug doon na sa ko'y pangutana, kinahanglan di sa ka magliko-liko. Ningon ka man, pag sulti, nga way mabasa sa Biblia. Kining Latin Bible, kining Greek Bible, Bible man na. In fact, original. Ang gusto ka sa, basahon na to, sa Greko. Kanang ingon nimo ganina, paminaw gud, hinigala ba? Na be honest also, the fact. Dahil ng lugar akong matuan ko ito kung Ginoo. Paminaw rin yun. Tinanong ko tugliti. Ningon ka nga dili mo basa. Niya, ang original nga Biblia. New Testament. Naman sa, unahon tanin sa Latin. Pero Biblia man, ningon ka, ang imo Biblia in English, linat English, binisiya. Di na di ka mudawat o mga original nga languages sama sa Grego o sama sa Latin. Gihubad ni Father Jerome. Okay. Paminaw sa, niyan makakaroon pagpangitag kamaturan. Ningon ka nga mabasa. Ningon ko nga dunay mabasa. Ug dunay mabasa. Ang Grego. Himenon Ecclesia Catholistes. Himenon Ecclesia Catholistes. Judayas, kay Galilayas, kay Samarias. Iglesia nga mukaylap, wanang Iglesia Katolis, niabot sa Galilea, Judea, ubang mga nason. So naampong Iglesia Katolis, original na. Kunya sa Latin, sa Latin, nasa Roma 16:23, ningo San Pablo, Gaius hospes meos, salutat vos, et Ecclesia universa. Binisiya, si Gayo akong higala na umusta ka ninyo o ang Iglesia Universa. Hugpong sa tumatibuok kay Iglesia. Sa Biblia, ang meaning Iglesia Universa. Yan ingon magkaganinang naaman. Kung sa may ako ikasulti nimo. Ningon ka. Ningutan ako ganimo. Doon na tayo mabasa. Ingon sa ka. Basa o sa una na may babasa. Karon mingon sa ka. Pangita na sa Binisyak Tagalog diya. Ayo ingon na. Kay we are dealing with the original languages. Wa kay kasulti, wa kay katubag. Kaya ako kasulti, ang akong tubag, educational po siya. Mahimo nga dawato ninyo ni nga kamatuoran. Kaya naman dyan mabasa sa Biblia. Buhat 15:14, nag-ingon ang si Pedro, si Simeon nga, si Juan may nagsulti niya na. Si Lucas may sinuat man na ni Lucas, pero inigin sa Simeon, buhat 15:14, nga ang Diyos, nagkuha siya katawhan sa tanang kanasuran, ug iyang pagatawgon o para sa iyang ngalan, pagatawgon sa iyang ngalan, karon kuno ang ngalan sa Dios, Yahweh or Jehovah, unta, na mabasa diha nga Iglesia Katolika, Yahweh, o Jehovah, Romana. Ang ipadako da mga Romano na may noon, mga Romans nga, mamuntoy nagpatay ni Ginoos, naglansang niya. Ang iyang katawhan, pagatawgon sa ngalan, ang iyang balay, pagatawgon sa iyang ngalan. Ikaduhang Kronikas 17. Pagatawgon siya ngalan sa diya sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala gyud ang ngalan sa diya, mga Romano lang ang nakuan. So dili gyud mauna siya. Paminaw higala. Kay wa gyud ka maminaw tingali sa pagsugod na kung pagpaybaw sa ngalan sa Iglesia. Ang ngalan sa Iglesia, ang ngalan sa Dios. Wa ka kaybaw ni ana. Karon pati lekam kanugog pero ako isulti nimong kamatuoran. Naa San Marcos 11:17. Unsay pong ni Kristo ang akong balay. Pagaganlan og alang sa tanang kanasuran. Kanang alang sa tanang kanasuran, ngaan ba na sa Dios o dili? Basahon na to. Niya si Isaiah 54:5. Niya paminaw sa kay sa register office,
No, iwa ko mag-isgot og register na ako maminaw ko nimo, ikaw di ka ganahan maminaw nako. Maminaw pa ko nimo. Pero persmanos lang ta responsive kung dunay pangutanan nako, responsive mo tubag dili ka na mulikay ka. Kung nasa imong pangutanan nako, labi na nga dili sa kumulikay. Ako sang tumanon ang imong ipangutana. Nangutana ka nga naabangalan sa Dios kanang inyong relihiyon na. Naa sa Isaiah 54:5 gihisgutan ang ngalan ni Yahweh. Gisgutan ang ngalan nga manubos, gisgutan ang Dios tawgon og magbubuhat. Ang Dios paganganlan siya ngalan alang sa tanang kanasuran. Kanang alang sa tanang kanasuran ngalan na niya matubos Biblia. Mo na nga Iglesia Katolika. Kanang Katolika alang man sa tanang kanasuran. Sumunay nga ugngan sa nas Dios. Dili ko nang ingon basahon nato litra por litra ha kay masimingog nga gitikasan ta ka. Way tikasay. Diya sa Isaiah 54:5. Rawa ha? Maminaw pa kayo pinag-igala. Isaiah 54:5. Pinisya ni. Isaiah 54:5. Kaya ang tanan, kaya ang imong magbubuhat, mao ang imong bana, si Jehovah o si Yahweh sa mga panon. Mao ang iyang ngalan. Ha? Sa ngalan niya, Yahweh o Jehovah. O ang balaan si Israel. Mao ang imong magbubuhat kung manunubos. O siya nganlan. O tibuok kanasuran. Ang Diyos nganlan o tibuok kanasuran. Nga na niya tibuok kanasuran. Mao ang Katolika. O sa may Katolika. Kinatsila. Kataholos. Latin. O Griego. Katolis o Latin. Iglesia para sa tibuok kanasuran. Muna nga sa Ginoo. Nga naagyan ang pong Katolika nga nga sa Ginoo alang sa tanang kanasuran. Pagkutanan ako na makakabiblia wa. Dili na wala mamakakang Biblia ang pagpatinaw lang ang pagsabot ug pagpatinaw may dili mao sa akong kuan. Tanawa nangutana ko nimo ako paguta ka na kinahanglan responsive ang tubag. Nga unsa man na makakbang Dios wa mamakak. Buot ba nimo ipasabot nga ako'y namakak o wa? Pangutana, unsa man ngalan sa Dios alang sa kanasuran o Jehovah? Gisultihan na ka giapil. Nga Jehovah, nga mabubuhat, nga manunubos, o usa siya ngalan, iyang ngalan alang sa tanang kanasuran. Namakak Biblia na wa? Ngalan man sa Dios alang sa tanang kanasuran. Ang Yahweh o Jehovah mo na madawat nato nga ngalan, pero alang sa kanasuran pagpatinaw lang na siya, dili na siya ngalan. Gibutang sa Biblia nganlan siya. Nganlan siya alang sa tanang kanasuran. Ya, imo ginang belihon magbuhat sa kaglay Biblia. Bueno, mao na kamatuoran. Na sunod nimo nga imo nang ako na pangutana ika na hinungutana maka ako na mangutana. Naigante, ha? Naigante. Dili sapi kay pobre ko. Ihatag nako akong kinabuhi uban nimo assistant na kanimo kay nagtuong kong pastor ka sa unsang tinuhuanan. Ang akong pangutana. Mao ni, kung dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, asang libruha kasaysayan, asang libruha Biblia nga ang ngalan ni ang Kristo dili mo'y magtutukod sa Iglesia Katolika. Kinahanglan ang imong tubag primero nga doon na kay mabasa sa Biblia nga nangingon nga ang Ginoong Kristo dili nagtukod sa Iglesia Katolika. Kinahanglan mabasa na nimo wa ayo pag dili na responsive ang imong tubag sa kumputana. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika. O dili ka kontento sa Biblia, pasig kontento ka sa history o kontento ka sa encyclopedia. Alihog no bukas sa Juan 17:6 atong basahon. Sari pa ko mabasa Juan 17:6. Sari pa ko mabasa ini ayaw kalimti akong pangutana. Kaya sabot na ta, nga be responsive. Your answer must be responsive to the question. I myself, my answer must be responsive to the question. Naibaw ang kagkakong siya akong pangutana. Naibaw ka. Ang akong pangutana, doon na ba'y mabasa sa Biblia
nga nangingon nga si Kristo dili mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika. Og dili magani sa Biblia, mahimo mo resort ka og unsang libro ha. Diya man tayo encyclopedia ni ate history. Oh, this is city size. Okay. Tanawan na to ha, kung kining imong tubag natugma ba sa komputana. In English pa, you become responsive to my question. Buhat, I mean, this is city size ha? One. Okay na. Nabasa na to. May magining atong hatagag panahon. Paglangan o pagbasa gyud. Sa nawan, this is city size, tanaw na to, natubag ba ang akong pangutana ng sisita size. Dolo, Reverend, ang kita tasayag. O karon na bahan, himaya ako uban gayud kanimo sa himaya nga akong ibatunan. Uban kanimo sa wala pang kalibutan. 5 na. Sa 16, gipaila ko na ang imong ngalan sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Nga mao sila ang imong gitugyanan. Gitugyan mo sila kanako. Ug sila nagbantay sa imong mga pulong. Di man itubag sa kong pangutana? Dili, di ayaw sa tatanawa ragod ang pangutana nako, paminawa ragod. Asa mabasa sa Biblia, kaduna kay mabasa nga naingon, dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika. Kaya niyong kadili si Kristo ang nagtukod. So, be responsive. Yang imong gisaligan mo man ang Biblia, mo siya kung barugan. Ya, asa man mo pasa. Nga nag-ingon diha ni imong gitultul ka na ko sa Juan 17:6, nga nag-ingon nga, si Jesus nag-ingon, dili ako'y nagtukod sa Iglesia Katolika. Mo na yung responsive question. Ang pagpaibaw ni Kristo ang imong ngalan, Ginoo, amahan, niya kanako, gako sa gipaila kanila. Busa kanangan nga, Yahshua, duha pa na, Yahweh saves. Busa nagtudlo si Kristo nga, siya na. Ako nga kong amahan usara, pero duha ka persona. Ako masama sa akong kopya. Masama na kopya ni mo, in English. Cebuano kaya po na ingon rin. The city size, ingon rin. Ang imong ngalan akong ipadayag sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan, sila imuha. Kato na iglesia o pundok nga sa mga tao nga magsisimba sa Dios, dili to kang Ginoo Hesus. Ingon siya, sila imuha og ilang gituman ang imong pulong. Ngani katong gitukod nga ingon gitukod ni Ginoo Hesus sa Mateo 16:18, dili to kang Ginoo Hesus nga katawhan tukod kay kini si Ginoo Hesus kay bao naman ta nga pinadala sinugo sa amahan o pariharo ni manager o messenger o representante. Ingon siya, sa mga tao nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan, sila imuha o sila imong gihatag kanako ug ilang gituman ang imong pulong. Kini mga tawhana, mga saksi ni sila ni Jehovah, sumala sa Isaias 43:10 kutob 12. Katong ang Dios nagyud kamo ako mga saksi sa mga Israelita, mga Hudyo, mga Hebrehanon, dili to sila Romano. Taas na kayo. Dili responsive ang imong tubag. Ang akong pangutana, kay matod pa ni mo Biblia masay mo gamiton. Dili tila ka mo gamit ang mga history o encyclopedia. O sa asa mapasa ningon ko. Nga nangingon si Kristo, dili ako'y nagtukod sa Iglesia Katolika. Wa pa ni mo mabasa tayo pa. Ang imong gipasa, amahan ko, ang imongan nga imong gihatag kanako, akong gipailas mga tao. Yan ingon ka nga, kanang mga katawhan iyan ni Jehovah. Dili si Jesus mitagiya. Nganong dili gud? Ingon si Jesus, ang tanan nga imo amahan ako, ang ako imo sa dang tanan. Kusang anong ningon maganiya na nga way labot si Jesucristo sa pagpanagiya niya itong mong English yang itukod. Asa man mabasa sa Biblia? Si Jesus mismo nang ingon, sila imuha o gihatag mo kanako. Sige. Mo bitaw pero dili man na responsive in town sa kung pangutana. Ningon ka ganina nga kanang Iglesia Katolika dili na tinukod ni Kristo. Busa nangutana ko, asa man mabasa sa Biblia nga naingon si Kristo, wa ko magtukod ng Iglesia Katolika. Ano problema na ninyo? Unsaon ninyo? Problema man ako, ngayon mo man yung problema. Imo man yung problema. Imo man yung problema. Okay, salamat kayo, Brad Carlos Lete.
Ya, karon pasig doon na pa ilay pangutana atong pasalamatan sa Brad Carlos nga ni Salmot o ato gyud paninguha nga mahimo sad nga mapabarog na iyang ibarugan. So doon na pa iban ato mga pinanggang migsoon nga mosalmot kay doon na pamantay oras. Oh, dira Brad si Brad John Adolfo akong pinanggang amigo. Masig ha? Kini na luyo ni mo na. Alay na. Oh, sige, salamat kayo. O, doon na po yung mga pangutana ato ng tagdon ha, kay pinangga na nato. Katong atong higala nga asa pabasang usa Santa Katolika Apostolika Romana. Ako ito ba? Ngani gipasiunan ako nga dili ko mogamit sa akong kaalam, di ko mogamit sa akong kaybaw, kay mahimura nga akong kaybaw kaalam masayop. So, unsay pong Ginoo sa Isaiah 55:8 ang akong paagi. Ang iyang paagi sa Dios mo yatong agdon. Ang iyang una sa Dios mo yatong pamation. Muna, gisulti sa Dios. Nga dili kay usahon na nimong linya. Kung dili madyutay dinhi, madyutay dito, niya mong sa pupuhon ang kinatibukan. So it's not only one line nga ang Iglesia o sa Santa Katolika Apostolika Romana. No, that is not the style of God. Yung ginudili na mo akong paagi. Madyutay dinhi, madyutay dito. Inyo nang sa pupuhon. Na nasa Isaiah 8:6, nasa Isaiah 28:13. Mo'y akong gigamit. Yan di man mo dawat akong pinanggang igsoon. Nga na mo may gipangita, nga naas Biblia. Kung naas Biblia, kung gipangutana siya. Siya na akong gipangutana, ningom siya, di man na mabasa sa Biblia. Ha? Di mo kumo inotum ayag anak. O, natural kay di, kampaya kay di, magkakatoliko. Pero sa akong pangutana, naaba sa Biblia, nga ningon, nga dili na tinukod ni Kristong Iglesia Katolika. Kaya mo yung magipahayag, watay mabasa ka na. Pusa kayo ay mabasa, para na to, dili na tinuod. Kay matod pa nila, o di mabasa, di man na tinuod. Niya, mabasa man na to. Nga nagtukod si Iglesia Katolika, si Kristo, o dunay marka, usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Kanang 5, nanas Biblia. Akong gibasa ganina. Busa mga hinigugma kong mga igsoon, magpabilin kining dakong pangutana. Sa ato mga pinangga, mga igsoon, nga mga non-Catholics, nga doon na sila mga pundok, doon na sila mga tinuhuan, doon na sila iglesia, with due respect to them, ato hatagan sila dakong pagtamod o pagtahon. Pero kita'y mangutana nila, panaglitan, ang saksi ni Jehovah. Matod pa niya, iyan namang nabungat nga, saksi ni Jehovah. Pangutana, nagtukod ba? Doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga nagtukod ang Diyos, nga ngaan sa iglesia, saksi ni Jehovah? Wa tayo mabasa. Kaya ang tanan nga saksi sumala sa Buhat 22:15, nakadungog o nakakita. Busa kung saksi sila ni Jehovah, nakakita pa sila ni Jehovah? Wow. Nakadungog pa sila sa tingog ni Jehovah? Wow. Busa dili sila mga saksi. Kaya saksi ni Jehovah, nakadungog siyang tingog, nakakita pa yun. Nasa Buhat 22:15. Di mo do, kung saksi ni Jehovah ang ipasabot sa itong binanggang igsoon, wa tayo mabasa na. Nga tinukod na ni Kristo. Ni tinukod ba ni Jehovah mismo? Wa mo tukod si Jehovah. Ay ang gitukod, mao ang gitukod ni Kristo. Mao na ningos Kristo, ang tanan nga mga ako, iya samahan. Ang iya samahan ako sa dili kay gilain na silang duha. So, maginigog makumigson, ayo kayo si Brad, atong pinanggang amigo sa Litin. Carlos Miguilo, no? Muna iyang kumplitong ngan. So, doon na pa tayo oras sa dongling? Doon na pa. O, balik na ito, mo basin doon na pa maigsoon na ito nga mo tamod sa atong pagdapit. Dengan salamat Brother Sok niya atong giawhag atong mga kaigsunan ug doon na payla mangutana pero kuha naman kayo na may mangutana kay Brother Sok. Diya si Brad. Okay, may gabi sa tanan, no? Sa diha sa Santos nga misa Brad, dunay mga pamisa. Unya ang nagpamisa Brad, sa mga kalag ang nagpamisa wala mutambong sa misa. Unsa way dangatan ni Brad ya ay kaduhan akong pangutana kanang magpamisa ta Brad nga buhi pata
magpamisa ta kay diyang akong gibasa sa kapilya sa Santos nga misa ang gisodog sobre ang nagpamisa ihadjongan nya buhi pa siya nya ako siyang giingnan nga brad nagpamisa lagi ka sa imuhang kalag buhi pa man ka siya mao na kong buhaton pirmi doon na ba ni siya ay kuan brad nang mudunggon pa ni ang iyang kalag buhi pa siya nga nagpamisa palihaw po husay ni brad. Salamat kay Brad sa imong mayong pangutana may tungod sa pagpamisa. Ingon ba itong mga igsuhon nga mga dili katoliko na nasad gipabayran na sa nagmisa, no? Nasa San Mateo 8 ingon ang atong Ginoo, ang akong gihatag ninyo nga way bayad. Ihatag usab nga way bayad. Mura kanang pagkonsagrar sa pan ug pino. Kagahom niya na nga makapabalhin sa pan ug pino nga mahimong lawas ug dugo ni Kristo nga mo nato gisaulog nga adlaw di Eucharistic o the Eucharist, Feast of Eucharist. Wala nga kining dili na ibaligya, dili na paliton. Wala nga ganang pamisa ni palit na sad mo. Gipabayran sa pare ang pamisa. Kanang pamisa mo man ang kwarta. Ya ang misa mo nang misa para sa makalag. Asa na to mabasa? Nasa 2 Makabeo 12, 42, 46. Kami nung mingon ng Diyos, maayo og balaan ang inyong gihimo nga mga buhi. Nga nagampo kamo alang sa nangamatay. Aron nga sa inyong pagampo, ang kalag sa nangamatay, mabadbaran silang sala. Balaan og maayo nga buhat, ang pagampo alang sa nangamatay. Kaya sa inyong pagampo alang sa nangamatay, mabadbaran ang mga sala sa nangamatay. Sabot katong nasa souls in purgatory. Wa pa malangit. Wa sa may impierno. Katabangan pa sa itong pagampo, sumala sa San 2 Makabeo 12, 42, 46. O niya si Judas Makabeo General, nagpada siya 12,000 kasalapi nga drachma nga itabang sa pare sa templo mga galastuhan sa mas paghalad karniro, baka, paliton mo na, ihala dito. So, muna gihatag ni General Makabeo nga naghamyo siya sa mga pare sa pag-ampo sa makalag sa nangamatay. Busa balaanon, ug maayo, kamo mga buhi kita, nga nag-ampo para sa makalag. Aron makalag, kabadbaran sila mga sala. Dili ako nagsulti anak 2 Makabeo 12, 42, 46. So, mapuslano na. Ya kanang pamisang atong gihatag, gingan lang nag-stipend, suhol sa kahago. Gato nang mabasa sa Old Testament, sa Números 21:18. Kagkatauhan nagpadala og mga salapi. O kinisuhol sa kahago sa mga pare nga Levita. Sa mga pare dito, way trabaho sa gawas, way negosyo, way bisan unsa nga panginabuhi naara gyud sa templo. Ug sa Malakias 3:6 ang ikapulo dadon ngadto sa templo ug gihatag ni nga suhol sa kahago sa mga pare nga Levita. Suhol na sa kahago. Pero kadtong pangutana nga pamisahan nato ang atong kalag buhi pa ta, dili na mao kay kanang pamisa para magina sa makalag. Dili man para sa mga buhi. Ang ato rang buhaton na nagpamisa ta para sa mga buhi kanang nandog thanksgiving. Pasalamat or special intention nato for continuing of our good health, protection and guidance of our family. Muna itong buhaton sa pagpamisa sa mga buhi. Pero mingo ta pamisahe akong kalag buhi pa mga dili o may bawo pa rin na dili na masugot kay pamisa gani pamisa para sa kalag sa purgatorio. So, panyawa sa diha sa pag-apil sa Santos nga misa. Iyan ang prerogative kaya namang gihangyo ang pare nga bagahimos pagsaulog Santos nga misa pahanungod sa mga nangamatay. Pero pahanungod niya nga buhi pamisahan niya galag dili pa na mao dili husto. Kaya ang atong pamisa sa mga buhi ang atong intention of health, intention of guidance, intention of protection from all evils. Muna madawat nato nga mahimo natong pagpamisa sa mga buhi dili kay pamisa tas kalag nato kay buhi pamata. So, mo nang pangutana nimo nga sakto ba na? Dili na sakto. Kung pamisa tas kalag para sa nangamatay, dili kita nga buhi. O sa buhi doon natin may kapamisa, Thanksgiving Mass,
or good intention, for health, or guidance, or successful of the examination, whatever. So, mo na ang pamisa itong magamit sa mga buhi, dili para sa mga nangamatay. Okay. Napailaing Brother Sok, ato ni Duwaton ang gustong mangutana. Bradsuk, nagibida Bradsuk. Nanto ko'y pungatan Bradsuk, kaning bayan ba ito sa larawan ba katong gipungatan ako nimo sa una ba? Wala ito na ako nakuha ang versikulo niya. Katong larawan ba ito kayong dugmuka na siya kay dili na siya balaan niya. Kaya pa ito sa nga, ayan dugmuka kay balaan na siya. Asa ito nabasa Bradsuk? Nana si kaduhang libro sa mga hari, Kapitulo 23, niya 13 atos 19. Nga, si Usa ang hari, isuko sa Diyos, pagpulverize, pagbungkag sa mga Diyos-Diyos. Usa, ang iyang mga sundao, nagpamungkag sa mga estatwa sa mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Pero pag-abot ito sa sunahan, tunay dakong monumento. Yan ingon ang hari si Usa. Unsa man yung naguptan diya mga sundao. Na may monumento kung dako kayo, mahal nga hari. Sa may mabuhaton ini. Kinsa man na, unsa man na. Monumento na sa taong balaan nga taga-Judea. A monument of the holy man from Judea. Kung sa'y poong sa hari, ayaw naghilapti. Dili na Diyos-Diyos. Ayaw nagdugmuka. Kaya dili na Diyos-Diyos. Dos hari, Kapitulo 23. Versikulo 13, ngadto na sa 29. So, muna, nga ang tinuod nga kaalam, vera sapientiam nobit distinctionem in similaribus. Panultihon na nga usa ka maayong kaalam makailaka sa kalainan sa managsama nga butang. Palitan na inigsininag puti. Duha ka tao. Nya kailan na ka kini doktor ni kay doon na may stethoscope, doon na may na siyang dughan na doktor so and so. Doktor na. Pero ang usang nagsulob og puti, nagdagba, so dito mga haplas, tigmansahin na siya, dili na doktor. Kung sa mailan, di mo bisag parihara kung uniforme, pero doon ay kalahinan. Mauna ang larawan sa mga Diyos, bungkaka na. Isaias 44 city, ogaw sa katao naghimog, namanday siya niyang sobrang kahoy, ang gikulit nga larawan. O kining mong larawan Diyos niya, mingon siya, ikaw akong Diyos, nagasimba ako kanimo. O klaro kayo, buhat na siya, dili na buhat sa Katoliko. Kaya iyag yung ingon nga, ikaw akong larawan, ikaw akong Diyos, nagasimba ako kanimo. So, di mo do lahi ang sa Katoliko. Kaya kita nagatahod sa mga sagradong larawan, na naman sa Leviticus 19:30, nga mga sagradong dapit, balaanan ninyo. Kaya kung inyo ng balaanon, mabalaan sad kamo. Na sa Kaalam, Kapitulo 6, versikulo 10. Ang mga butang nga sagrado sa masimbahan, balaanan na. Tahura na. Kaya sa inyong paghimo niya na mabalaan sad mo. So, mo na nga itong gihimo. Nagtahod ta sa mga larawan sa mga santos, pero ang ipadugmo, katong nga Diyos, nga ipangutanan ni mo, brad. Ana, Dos Hari, Kapitulo 23, 19 nga ito sunahan. So, di mo niya nabasahon ni Kaputs Balay. So, muna ang atong tubag sa pangutana, basin doon na pa'y ikso na to. Nakay follow-up, Brad, pangutana. Katong nandunggan ko sa radyo pa nga, ang putanan mo nga, diabet ito sa nangutana nga, bunyag bitaw, gibunyagan ang tanan ni, matupato sa imong istorya, gibunyagan ang tanan apil ng mga bata. Asa itong versikulo na basa ng Uto Bradsuk? Ang tubag na nasa 1 Corinto 10, 1:2, nga ang Diyos amahan. Pinagi ng Moises, nagbunyag siya. Pinagi sa tubig o pinagi sa panganon. Mauna ang 1 Corinto 10, 1:2. Pero kung mabasa ka sa Exodus, Kapitulo 12, versikulo 27. Unong kagatus kalibo ka mga lalaki gihap, o daghang mga bata, o daghang mga babae, napil sa pagbunyag katong tubig nga gipa kailap sa Ginoo, pinagig panganod, nga paglatas sa mga Israelitas,
ang maong tubig nibuhagay kanila o gibunyagan sila sa Dios. Apil ang gagmay nga bata. Ana sa Exodus kapitulo 12 versikulo 37. Okay? Muna imong follow up na sa Biblia na. Okay. So, baliktan ni Dungaling. Brother Sok, doon ay nangutan na diri Brother Sok, kay dinha kuno sa Facebook, niya tong ilang na tanaw, may tungod sa pag-compile sa Biblia. Ang kisgutan dito Brother Sok, nga nahuman ang pag-compile sa Biblia, niya tong 405 AD. Then, ang ilang objection Brother Sok nga atong na tanaw nga dili no mahitabo nga si Papa Damaso may nag-compile kay lagi namatay man si Papa Damaso niadtong December 11, 384. Unsa kun ni Brother Sok clarification kuno Brother Sok unsa man kun ni pagkaunsa? Di man na malalis ka ang nagsipong gyud sa mga kasulatan. 45 ka libros dang tugon sa tigom dito sa Hamnia, mga 200 years before Christ, tihan ang Old Testament. Pero ang naghipos o pagpili kung hain ining libruha ang mga inspired dinabdagan Espiritu Santo, ang simbahana. Yang gipares na sa 27 ka libro sa bagong tugon nga nahuman na sad mga usa ka gatos ka tuig human sa kamatayon ni Kristo. So ang Old Testament mga 200 years before Christ diyan na dito na sa Hamnia o ang mga translate ana from languages sa mga Hebrew, Syro, Alcadaic, Grigo gihubad na sa pinulungan sa katawhan ang naghimo ng mga scholars nga mga Hudiyo nga dito magtikom sa Alejandria 200 years dito sa Egypt mo na the Old Testament. Pero ang pagsabong na so paghiusa na sa Old Testament o sa New Testament ang simbahan mo naghimo niya na kay kinahanglan iagi man sa screening committee of the apostles and disciples hain ini ang inspired of the Holy Spirit. So di modo ang simbahan gyud. Pero ang nangatul sa pag-ingno na ito, pag-legalize, institutionalize, mao si Papa Damaso. Pero bisag namatay na siya, ang nipuli, ang iyang mga eskribente, pagtiwas sa unsaman, nga gihalad sa simbahan, nga mga libro, nga gihipos na simbahan, o gitawag nagbiblia. Because Old Testament alone is not called the Bible. It is called Scriptures. Pero kanang magkiyusa na, the Old Testament and the New Testament, they become Bible. Marang Biblia. Langkob na sa daan nga tugon, 45 ka libro, bagong tugon, 27 ka libro, 72. So, ang simbahan yun, maog yun naghimo sa pagtapok o pagpahibaw, hain nining inspired by the Holy Spirit, kunya panahon ni Papa Damaso, maog iyang pag-institutionalize, nga kini isabwak, kinaprubahan sa mga obispo. Niya, pagkamatay niya, gipadayo na sa iyang mga bishops, mga tinunan. So, muna ang tubag sa pangutana. There was the continuity sama sa Deuteronomio 34, ang nagsuwat sa Genesis, sa Leviticus, Numeros, Exodus, Deuteronomio, si Moises man. Pero sa Deuteronomio, namatay na si Moises. Nagpadayon niya po ng istorya, o patay na mas Moises. Nagpadayon man ng istorya kay ang iya mga eskribente, ang iya mga kauban, iya mga sinaligan mo ini continue telling the story about Moses. Mao na atong tupag sa pangutana. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa clarification nga naa karon sa issue sa social media. Unya Brother Sok, napupos man ang gihatag sa DYHP karon Brother Sok nga usa ka oras sa programa sa payagan sa kamatuoran aton lang kuha nimong panapos nga mensahe alang sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Brother Sok. Salamat Dungaling o salamat ni Julius Kaputulan, si Fred Alburo, si Carlo Badenas, niya man uban nato.
O uban pa, atong pasalamat. Ang atong katapusang mensahe mao nga, gusto tang maluwas. Gusto sad ang Ginoo nga masiguro ta pagluwas. 1 Timoteo 2, 3-4, dili buot ang Dios nga dunay may impierno. Apan buot ang Dios nga kitang makasasala, magbag-o ta, maghinulsol, magbag-o sa kinabuhi, iya tang luwason. Kay gusto siya nga ang tanan maluwas. Mao nang atong hibawan. Ang mensahe sa Dios kanato nga ganahigugma kita niya pag-ayo. 1 Juan 4:20. Ang Dios na higugma nato. Una siyang nahigugma kanato. Mao nang balusan sa nato sa atong gugma kaniya nga nagtinguha nga maluwas ta. Sa Kaalam 15:8 nag-ingon ang Ginoo, ayaw lang gyud paglangan. Sa imong paglunang sa pagpakasa o pagpaulipon sa gapos sa yawa, ayaw paglangan. Lugtion ko na. Pinagi sa imong pagsangpit kanako, pinagi sa imong paghinulsol, pinagi sa imong pagkumpisal, ikaw makagawas sa gahom sa yawa. O ikaw akong pasayloon, o ikaw akong luwason, padung sa himaya walay katapusan. Mao na mga hinigugma kong maigsoon nga atong dako nga ginganlan o gabayan sa kaluwasan, ang pista karon. Mao ron ang pista og dakong pangilin sa Eucharistia nga ang Ginoong Dios si Kristo paganis kalibutan nag-ordin siya mga pare. Og di lang pag-ordin sa pagkapare, naghatag siya kagahuman sa mga pare pagsaulog santos nga misa. Kag paan og bino human sa konsagrasyon, dili na paan, dili na bino, nahimo ng lawas og dugo ni Kristo. Ya sa San Juan 6, 54-56, tulo ka sa pasalig ni Kristo, tulo ka saad ni Kristo kung magalawat ta. Kung nakaandam ta sa atong pagkalawat, pinagi sa atong pagkumpisal, kung natay sang mortal, kung watay sang mortal, magkakalawat ba ta, bisa kada adlaw. Ingon si Jesus, ang mukaon sa kong unod, muinom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya. Siya mupuyo kanako. O kanang tawana, doon ay kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot. Panahon ko siya sa katapusang mga adlaw. Sa himaya, nga pagkapanhaw. Nindot kayong isa ni Kristo sa Juan 6, 54-56, nga kung kita nga makasasala, ni kumpisal ta, kalawat tas mahal nga lawa sa Ginoo, yan ay anas siya nato, luwas ta. Kung isaaran pa taniya nga banhaon, taniya sa kamahimayaon nga pagkabanhaw, dito sa langit, kinabuhi o kalipay ng walay katapusan. Samtang niya ang simbahang katoliko, gisundan tas Ginoo, pinagi sa iyang dapit sa kaluwasan. Di, ngana na ito nagpanglaktod nga dalan sa langit. Ang Eucharistia ang pagkalawat. Human sa itong pagkumpisal, kalawat tapi sa kadadlaw. Likay tas okasyon sa maigo tas talinggap sa kamatayon, why sa payan? Kay siguro tas langit. Kay nakakalawat ta, napasaylo na itong mga sala, o isaaran tas Ginoo sa atong kaluwasan. O sa pamuslan nato nga mga Katoliko, kining ginganlan nato o di panglaktod, pag-angkon sa kinabuhing dayon, pagkalawat kanunay is malalawas, Ginoo, paglikay sa sala, kay naghugtag sa, labi nagsang mortal, di na sa takakalawat. Mauni nga itong mensahe karon o ba ni Dong Aling Bacalsong atong organizer sa atong programa din sa Plaza Independencia, atong pasalamat sa buutan ng Ligdong, itong amigo, gala, mapapisanon sa si Mayor Mike Rama, iya mga kauban. So, pasalamatan atong gamit pag-usap ang stage sa Plaza Independencia nga hinindot hayag kayo ug daghan sa kayo muminaw nato sa atong programa sa DYHP RMN Tatak Cebu. Salamat ni Dong Atty. Rufil Fernandez Manyok, ang atong manager sa DYHP. Ya atong guest engineer Julius Kapatulan. Klaro kayo, inimingon sila, nindot kayo sa Plaza Independencia. Klaro kayo sok ang DYHP, minaw mi. Ya magpaminaway sa dili mag sakgaway. Murag tigpakay, panos-panos kita. Basta nga ito lagi pangayo, kuno natin pangutana, that there must be a responsive answer of the question. Dili ta mulikay. Kaya mulikay ta, nga mubalik mo kita sugod sa pangutana nga wa, ngilabangan sa pagtupag sa nangutana. Salamat kayo.
Ang Diyos magapadalangin nato, tagpo tapuhon ng atong tulumanon, atong payagan sa kamaturan. RMN Tatak Cebu. Balik ta sa studio DYHP RMN Tatak Cebu. Size 1 sa dial sa itong mga radyo. May gabi istanan.